Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Sed pro veritate, wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon niyo boss kanagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Biyernes pitsa 14 na buwan sa Nobyembre tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagan ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Din hilamang gihapon mga higala sa atong pagwan-uban. Nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong maisgutaran karon butaga mga higala kanhi Senate President og Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile nitaliwa na kagahapon sa hapon sa edad nga 101 anyos. Straight to the point. Samtang gipalibutan sa mga sakop sa pamilya didto sa ilang Pinoy-anan. Straight to the point. Ang anak mahigala ni former Senate President Juan Ponce Enrile nga si Katrina mahigala mi anunsyo ini nga nitaliwan na gyud ngadto sa laing kalibutan ang iyang amahan. Straight to the point. Sa edad nga 101 anyos, mga sukintig paminaw. Straight to the point. Unya sa pikas bahin, mao di ang last wish matud pa ni Enrile sa iyang balay sila mo pahuway. Siya mo pahuway o palibutan sa mga sakop sa iyang pamilya. Straight to the So point. mao siguro day nga bisan pa man og giingon nga dito sa ICU ni Pirma Guever, nga mopauli sa panimay kay maoy last mga higala nga wish ni Enrile nga adto siya sa iyang panimalay, kung ugaling moabot na ang takna nga siya mga higala motaliwa na sa laing kalibutan. Straight to the point. Di naman po to siya ingon nga kuan gyud, no? Mao na nga ilang gipatumanan sa iya mahigala nga last wish. Kay matud pa di naman po to siya gyud nga maglisod na daw o recover tungod mahigala sa iyang pangidaron. Kay dili basta ba to si Enrile mahigala fighters gyud to. Aliman kagapila na to masud sa ICU inday ken pero inigkuhas tubo maka kon man gyud. Survive man gyud. But kini karon medyo nakita nila nga murag maglisod na gyud sa pangidaron nga 101 anyos. Straight to the point. Aton tagag pagtagad lumuntaga mahigala sa atong pagman-uman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa laing point. bahin Basilica Minor de Santo Niño, dunay gihimo nga adjustment sa schedule sa mga kalihukan alang sa nagsingabot nga kapistahan karong Enero sa sunod tuig sa Fiesta Senior. Subay usab kini sa ipatuman nga mga istrikto nga crowd control tungod sa gihimo nga restoration works diha sa Basilica. Straight to the point. Samtang sa laing bahin pipila ka mga lingkuranan sa MCWD na bakante, human dunay membro nga ni-resign o laing membro doon na say kakulian sa appointment. Straight to the point. Nga sa nagpagtagad lumutaga sa atong pabanuban mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. kauluhan, Presidente Ferdinand Marcos Jr. ni pasalig nga sa dili pa ang Pasko matud pa. Doon na nay mapasakaan og kaso mabilanggo sa mga nalambigit sa giingong anomalosong flood control projects. Straight to the point. 37 individual ang unang pasakaan og kaso, apil na ang duha ka senador og si kanhi kongresista Zaldico. Straight to the point. Ato ni tagag-pagtagad mahigala kay mao lagi ni medyo okay man, doon na po usa ka congressman nga ni file na sad mahigala og niingon inday ken nga mag-imbestigar na po sa flood control sa Davao. Pero ang ato ani ba, medyo mabot ang December day murag way mapresong taga Sugbo ini kalakihay. Kay ang focus investigation kadto mang way mga patay hinoon dito man focus mahigala sa lain. Straight to the point. Nakana mga higala kung doon na ebidensya, og to ay focus Manila o i-focus sa Davao, wa tay mahimo na may ebidensya, okay. Pero ayaw kalimti ang Sugbo, kay daghang patay din sa Sugbo. Straight to the Ang point. angman ug way manubag ining Mananga River. Alang-alang man ug way manubag ining Butuanon River, ug way manubag ining Kutkut River. Straight to the point. Kada ni pagtagad doon mahigala daghang patay. Mo ni nakadaot mga sukitig paminaw na unsa na ning kalakiharon og ugaling mahigala dunay maisog kunuhay nga investigasyon pero dili ang Sugbo may itumong.
Straight to the point. Ato ni tagad pagtagad lubutaga mahigala sa atong pagmanuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sige lang pamulitika, way kasulbaran ang korupsyon sa atong nasod. Straight to the point. Kay mag-imbestigar mahigala di man tinuod nga investigasyon. Ang ilang investigaron mahigala katurmang kontra. Straight to the So point. ato lang pahinaot nga kung gusto kitang masulbad ning problema sa korupsyon, kinsa mga higalay maigo diha atol sa investigasyon kinahanglan gyud nga manubag. Straight to the point. Kay mura man ang tambal na gid ani mga kagalaan kung mauhon magalini mo bali lang gyud kaspikas mao na ginaday. So way kasulbaran ang korupsyon. Kay kung imong mabantayan karon sa mga active mga higala nga congressmen, usaray pa sa kaag kaso nga si Saldi Cora unya gipasibat pa gyud sa nasod. Straight to the point. Unsa kada kong binuang na usa kunuhay mo iduot pero ito na wa na din sa Pilipinas. Og ambot hain ra mga higala o baka tumukuyog mga kaigalang flasko dito sa UK. Ang ato wala mangutana balang tamang higala kay Congressman Gusdo Flasco, Deputy Speaker ko ni kaila magilislan ni Saldi ko indekin. Ang magdili kaila na magani project ang Diskaya diha sa Kut-Kut River. Straight to the At point. pagtagad lubutaga may galani. Natural lamang ang mga tao maka-question yun. Wa ka magkita as Flasco dito og Saldi ko. Straight to the point. At pagtagad lubutaga mga higala kay diri ang mga kahigalaan sa Senate ang pasakaag kaso mga kahigalaan kay duha ka senador, Senator Joel Villanueva, Senator Jinggoy Estrada, okay lang. Kung doon na ebidensya. Pero Senator Chis Escudero, okay lang. Kung doon na ebidensya ang problema ni day. Ang siyam ka mga senador nga kinini ang opposition mo na may gipasakag kaso. Kabantay mo, Chis, Joel Villanueva, Jinggoy Estrada, unya si Bongo imbisigaron sad kay doon na kunoy construction firm iyang pamilya. Unya sunod si Bato ipadakop sa ICC. Nya pagkahuman mo ni ang mga andagan nabagoy gitirahan sa administrasyon. Kita mo nabagod? Straight to the point. Karon si Marcolita na sad mahigala kay kuno dunay election violation. Straight to the So point. ila pong gukuron apil sa Marcolita. Kining tanan nga gipanggukod di aman sa oposisyon. Murag obvious ba kayo? Pag-imbestigar mga sukit tig paminaw, klaruhan ninyo ha. Pag-imbestigar way patay sa Davao adto mag-imbestigar. Straight to the Ang point. sugbo na idagang patay mga sukit tig paminaw, way investigasyon. Karuhon tala na ha. Straight to the point. Ingon na hinuon to nga mo pada. Ang di piyungan ninyo mata ning sugbo nga ni ang mga patay dinhi. Ato ni tagag pagtagad sa uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin mga sukit tig paminaw kining giingon ni Marcos nga doon na mapasaka ang kaso. Sa dili pa ang Pasko, wa gyud apil ini. Ang iyang igagaw nga si Martin Romualdez. Straight to the point. Diha na ang laay. Kini guban pang mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM.